kapuso karong buntaga sa spotlight atong makauban ang usa ka personalidad nga nagmalampuson sa natad sa politika sa General Santos City ug karon siya ang labing unang na-elect isip congressman sa Lone District sa Gensan. Atong ila-ilahon, Attorney Ton Atcharon. Good morning, sir. Welcome. Dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Maayog buntag mga kapuso. Sir, una pa man nga nahimo kang politiko, ilado na gyud ang inyong pamilya pag-abot sa politika. Paunsa kini sir nga nakatabang sa kun unsa man kakaron? Lahi pod ang mga Gensan electorate or voters kay maka-proud tungod kay dili kayo nila kitagaan o ingnon ta main consideration ng atong apelyido sa pamilya. Dili gabase ra gihapon ang atong mga botante sa individual nga capacity, competence, sincerity sa iyang katuyuan sa pagpili o ang pagkamayong tao. So urag maunay kasagaran nga basihan sa atong mga botante dinhi sa atong lugar. Attorney, let's go back atong mga panahon while nagadako ka sa pamilya nga anaa sa politika. Nakahuna-una ba ka, sir, nga in the future mo serbisyo sab ka sa publiko as politician? Na ako'y thinking niya na ako'y desire anak, but only kadtong naanak ko sa late or senior year sa akong high school or katong na sa college kay nakita na nako ang mga trabaho sa akong isuon ang ilang pagpanerbisyo. Usab daghan naman po gayong mga politiko gud ato nga makita nimo sa TV, makita nimo sa radyo ug siyempre ang atmosphere ngayon na makakumbinsi usab sa kuha nga pamilya o member sa pamilyang politiko mo nang nahandom po ko nga in the future makahatag po kong serbisyo sa akong katawhan din sa among komunidad. Sir, can you describe your childhood? How was it? Especially nga at some point you have to live the dream of your parents and your family. Si Ton Atcharon isa lang pod ka yano or regular nga normal nga batanon or yung ta bata sa neighborhood nga nagadua-dua uban ang iyang mga playmates, iyang mga parente, iyang mga kauban sa pagdua-dua o ordinary pod nga mga source of enjoyment milang isa ka batan-on, no? So wala ako'y pressure sa akong inunta ginikanan o sa akong miyembro sa pamilya nga mao ginay atong buhaton kung inig kadako nato. Kay sa akong gingon happy go lucky ra pud ko niadtong akong kabataan. Sir, sukad ba kaniadto pangandoy na gyud nimo nga mahimong politician? Well, ang akong paghandom dili gyud originally nga pagpolitiko kay naghandom ko nga mahimong someday a professional like my brothers nga nauna sa kuha. Ug kanang pamulitika diya lang nako na nagustuhan, diya lang nako na ambition dihang diha nako sa high school gani ug sa college nga nakita na nako ang kinabuhi sa akong mga igsuon o sa uban pa na akong mga kapantihan nga naa sa serbisyo publiko. Alright. Sir, kanhi kang Vice Mayor sa General Santos City ug ubay-ubay sab ang imuhang mga legislative accomplishment. Paunsa ba nimo ginabalanse ang imuhang oras as a public servant at the same time as a father, a son, and a husband? Well, kanang atong time management na kuha na nato na naanad na tana because I'm a law practitioner. Daghan po tag engagement every day. So nag-adjust ta sa atong schedule nga kung pananglitan sa weekdays nga doon na kita engagement. Ang other days ato pong igahin sa atong pamilya. Ug ang other days igahin po nato sa atong obligasyon sa simbahan no, on a Sunday. So naghimo lang ko og adjustment sa atong mga schedule kay now that nata sa public service daghan man gyud og schedule. So sa ako nang gisulti sa unahan murag naanad na taan ng adjustment sa itong mga schedule para ang tanan natong engagement matagaan nato og pagtagad. And speaking of, pwede ba nimo ma-share sa amo Sir Atcharon unsang
klase nga amahan ug bana si Attorney Ton? Si Ton Atron medyo conservative o disciplinarian sa iyang mga anak, no? Siguro this is a trait or attitude or character nga na-inherit po na ako sa akong parents o sa akong mother especially, nga medyo stricto sa among pag-raise sa mua. But then, yung ako, what my heart, no? It's making us even good na medyo doon na disiplina mao nang kaluipot sa Ginoo na successful ta because of the discipline imposed on us by our parents. Nato mga kabataan, pareha man na nato ni agi pod og pagkabata nga gusto pod mo enjoy sa ilang mga kaedad. So okay ra pod ko pagbigyan pod nato sila kung sa ilang mga lakaw usahay ko yugan pa ganin ako. Alright, sir, kung dili ka politician or abogado, unsa imong pangandoy nga profession? Well, even when I was younger, katong napa ko sa akong mga elementary or secondary education, na ngarap po ko nga kung dili ko mamahimong lawyer, gusto po ko mamahimong teacher. In fact, gitry na ko ni maging teacher, no? Katong nahuman ko sa akong abogasiya, yung early years of my practice, nagtudlo po ko pero medyo lisod ang profession sa teacher kung dili ni matagaan og oras, dili ni matagag atensyon, dili ni matagaan og focus. Sir, ubay-ubay na gyud ang imuhang kalampusan sa kinabuhi, mapapolitika man, pamilya o sa laing aspeto. Alang nimo sir, unsa man ang imuhang formula to success? Well, simple lang tingali ang akong ma-share nga formula sa success kanang atong nakatanan na kiniiyang panggaon nato ang atong trabaho ug ang atong inaiyang mo hatag og kaayuhan, no, sa atong isig kaingon kay urag mao na ang pirmi bantayan sa atong mga katawhan labi na inig panahon sa piniliay kay ilan ning pangitaon sa mga tagsa-tagsa kandidato nga may mahimong ilahang ingnon tabatayan, ilahang mahimong measurement kung angay baka nilang pilion bilang opisyal sa atong syudad. Alright, sir, unsa may mensahe nimo sa atong mga kapuso viewers, especially sa mga taga General Santos City? Well, na ako three things, no, nga ako gustong i-impart o gustong i-amana dili lang sa mga anak, dili sa mga kabatanunan o sa mga banat ng mga kaisunan nga gusto pod mahimong successful someday, no? So three things sa atong trabaho, kinahanglan nato ang kinaiyang mahalo nato ang atong work unsa mang work nga naata og kanang muhimo ta og best nato para ang atong job or work everyday mamahimong maayo. Kaduha ang in terms of success ato usab gustong ipa-share nga dili gid ta muundang og try aron kita mo succeed, no? Kay those who are trying are the ones who really succeed. Ug of course katulo sa atong way of life, gusto na ko i-impart kinahanglan tang permi nga manglimpyo sa atong kinabuhi, panglimpyo sa atong trabaho, panglimpyo sa atong surroundings ug pagpanglimpyo sa atong konsensya kay urag nagtuog gyud ko nga ang kining atong cleanliness sa atong kinabuhi is really next to godliness. Daghang salamat, Sir Acharon, sa imo ang oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Daghang salamat mga kapuso. Kini ang At Home with GMA Regional TV.